Giubanan sa Brigada Davao ang magtiayon nga sila Nanay Maria Dolores Robert, 50 anyos, ug Tatay Ricardo Ormega, 60 anyos, nga taga Purok 22, Fortune Street, Bukana, Davao City. Kini aron magpakonsulta sa City Health Office alang sa kondisyon ni Tatay Ricardo. Matud pa ni Nanay Maria nga dugay nang ginahambing ang kanunay nga pagsakit sa ulo sa iyang bana. Lakip na nga dili usab normal ang pabalik-balik nga pagpangihi ni Tatay Ricardo. Hinungdan nga nabala siya sa kondisyon sa panglawas ni ini. Hinungdan nga personal nga gihatod sa Brigada Davao team ang magtiayon sa City Health Office ni Ciudad sa Davao aron makonsulta si Tatay Ricardo ug mahatagan og angay nga mga tambal o medikal nga pag-atiman. Isip dugang nga tabang, usa ka food pack ang gitunol sa Brigada Davao ngadto kay Nanay Maria alang sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Nagpasalamat ko nga natabangan mi karon sa brigada sa pag anhin mo diri sa City Health nga nakuha na mo ang iyahang voter certificate kay lisod jud kayo nga wala may kakuha og tambal kay tungod nga lahi-lagi ang kuan diri sa Davao Patakaran. So nami diri sa City Health karon para magpa-check up para sa umbana nya. Nagpasalamat ko nga naghatag sila food pack sa amo. Happy New Year sa taga-brigada. Pasalamat ko nga tabang gid sila sa amo. Nasairan nga daan nang nanawagan sa Sibianan sa Brigada Davao ang magtiayon kung asa kaniadto nakalikom og kapin 8,000 pesos isip tabang pinansyal ug gitanyagan usab og bagong walker nga gikan sa mga tigpaminaw sa Brigada Davao nga sa karon napahimoslan paghihapon ni Tatay Ricardo. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.